Pinchor, gibulkit na ni sir ang interior. Unya ni hangyo ko ni sir mo palit og sikanhan nga ligid, kana brato-brato lang kay akong halin sa buwad. Sir? Nay tag-iya na. Basing nay kan sir kanang madadaga may sir makauli lag ubay sir. Makauli lang ba? Yang yo tak adventure og ligid ka adventure kanang palang ka adventure. Bisa kanang nipison lang sir makauli lag ubay. Sa ubos dito dong, ubos na palit tag bago ka adventure kuan manag surplus tag 1 to man ang atong halin. Wa pa man ikaabot og magkamo nang hanyo tang share ka adventure. Basig na ay madada bisag makauli lang sa ubay ka adventure basig may mga kuan nga ligid. Sikanhan lang. Kani sir, bisa mo dani sir. Kani. Nah sir na. Kani dong, ay dong. Nah kana. Kana. Oh kana. Oh kana. Ano turok? Nanso naman. Kana sir, makauli lang sa ubay ba? O kana? Nalangkat. Ay, nalangkat uli ka din. Kuha silom, kuta silom. Wa? Abot? What's up adventure? Karon padung na pun nimo uli sa ilaka Sirit kay basig ta ilig dito nga mada kay naman sa area dito. Kay wa may pag-adventure na ay surplus 1 to man niya. Diman kay gwa tong halin sa buwad ang adventure. Wanang diskarte tag lain ang adventure digid. Kato di ang fly di ay may nakabuslot na ito sa Ritsil. Ito nakapuan kaya ni kawan sa siya. Diskarte lang adventure ani adventure. Salamat po sa Ritsil. Para kay kaya nakatabang na ako. Karon bahag ka po na ito ilang adventure kay mangita dito na may kanting aligid. Kaya araw na pinag-ibang dito na kana dikaran aligid.
makauli lang sa ubay ba? Pwede kaya interior naman to, sir. Ato balik ato. Ato naman di ako pwedeng likwat. Sir. Pila man ni sir, balikan mo. Sige. Kisengani mo sir, kisengani mo? Kisengani mo? Abel. Hori hoila. Salamat din sir Abel hoila ka adventure nga ipahangyo ko siyang ligid. Salamat sir. Nakahanyo ko ka adventure. Salamat taw kaya galing sa kong buwan. Igo ra. O sige. Salamat ka sir. Sir kana ni. Sa interview pero mo dyan naman eh. Kani pa nimo. Ari sir pa nimo? Sige sir kaya ako paliton kay receive na pud na. Sige, iloli ra ni sir. Salamat kayo sir, salamat. Ay adventure nakahanyo ni sir. Salamat kayo sir, salamat. Nakahanyo tal adventure. Mayroon lang maka. Sakay ko daan sir. Nakahanyo duplicate ka adventure. Katong tagmildos paliton ka adventure murag tuwang sa halin sa kungguan ka adventure. Parang salamat yung focus mga tao kita lagi mga tao nga magtabangon ka adventure. Padong na po sa shop. Ya ko tanihan nyo oning kani kuan sige yang tas gamiton po sa adventure sa Tagiya kay yung reserve pa. Salamat po ni sir kay anak niya imahin po sa yung ligid. Adventure, di ba? Kaya namin sa shop diri siya sa Kang Sir Arman diri sa lungsod sa Trabunis. Salamat din kayo sir. Sila. Yes sir. Kaya ka. Kaila to nimo sir. Kita kay nakahanyo sa adventure. Tang dong. Tangtangan lang na interior dong kay gamiton dong. Adventure dang nagtangtang sa ligid mo rin ko sa pilag adventure kay mangita ko ka kanang adventure kay opo kay panood to. Ay ko adventure pila ka mo sir? Pila may konti ko. Makang adventure na hanya ko pa yung adventure discount. Ito ba yung adventure? Ihangyo ko ni Sir Warin. Salamat kayo ni Sir Warin. Doa ka adventure. Ayo ka adventure kay punya ko na ba yung adventure ito na kung magpubil.
balay ni Sir Edsel. Ay, bita ka-adventure kay nakahangyo din mi og ligid ni Sir Abel. Tay surplus tag 1 to bita-bita ka-adventure nakahangyo mig ligid. Itaod na ni Sir Edsel ka-adventure ang ligid ka-adventure. Salamat din kayo Sir Edsel. Ayaw kinabuhi sa biyahe doon ka-adventure. Magali kayo na yung mga tao nga matinabangon kayo. Ka-adventure, kita na ni Sir Edsel ang ligid ka-adventure. Ka-adventure niya, tatali ka-adventure, muli na ko ato sa ubay. Adventure, karon gitangtang na ni Sir Edsel ang Jack adventure niya, nahuman ka-adventure. Ito makita karon. Kaya salamat kay Sir ha. Nya pila man Sir? Pila man? Ya taga mo na to Sir Edsel ka-adventure kay nagagawa ba si Sir Edsel? Sa Sir Unya, daghang salamat kayo manginaot ko nga nagmalipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod sa akong daghang nga video. Daghang salamat ka adventure, God bless. Kaway Sir Edsel. Salamat kay Sir Edsel. Kay.